Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Makigtambayayong ang gobyerno sa Pilipinas ngadto sa Interpol kung magpagawas og arrest warrant ang International Criminal Court batok sa mga gitumbok nga co-perpetrators sa kampanya batok sa war on drugs sa miaging administrasyon, lakip ang mga senador nga sila Bato de la Rosa ug Bongo. Sumala kang Palace Press Officer Yusek Claire Castro, susama kini sa proseso nga gisunod sa dihang gidakop si former President Rodrigo Duterte. Gipasiugda ni Castro nga dili angay magtago ang mga gipanganlan nga co-perpetrators kung wala sila'y sala sa kaso. Matud pa niya, dili usab kinahanglan bantayan ang mga nahisgutan samtang wala pay balidong warrant nga gipagawas batok kanila. Gisupak usab sa Malacañang ang alegasyon nga gigamit isip diversion ang kaso ni Duterte sa ICC aron tabunan ang issue sa korupsyon. Gipasabot ni Castro nga gisangat ang maong kaso sa ICC sa wala pa makalingkod sa pwesto si President Bongbong Marcos. Kini sa namatong update, magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa wala pa mga balita ug update. Amping tangtanan.